Pangrabima na rin. Mangrabita na po. Ti sidag tatakat. Saka ti kalding. Dati sa baling awag na kukod. Kukod ti kalding. Simple lang ato eh. Sinampalukan. Hindi ka lang iti sinigang mix na kinakain. Yung pabor ko. Saka ti kalding. Kitakman na makangko ti kasting talaga. Nagdang ruma. Enggak kakalding. Nagkaamot pecha na baset. Ay. Ang galis. Apa barbun mana? Laman dapat ka. Laman na ay kasto ngayon. Do barbun natin ka, okay na. Kasi jakay ang kanan natin barbun na. Tangkin pa eh. Otot anak pa yung kalalang. Kamu naman na kami? Awan? Ako itong sama ka itong kalding. Hindi ko nalatan ha. Just pang. Laman pala yung pala. Laman. Bakal. Utang na lang ako, sabaw na lang ulan ko.